Good morning. Morning mga kapaw. So, karon alas 3:30 na sa kadlawon. So yeah, nakagibad na karon imong video. Para sa mga tanan. So, sa di pa dito magsugod. Mag-upa ka sa akong channel. Ay remote. Okay, kalimti. Subscribe. Like kalimot sa notification bell para updated ka sa ato ang buwan. So, ato ang topic ni karon. Karon nag meeting sa ako ang TL. Absent ko pero meeting. Badlongon man ni. Nga hindi. Sumo to siya. Na sila nga rin. Naning kay silang tanan. Ako rin naning. So, nagabuntag magisgot bahayin sa kining loading sa akong utok. Magisgot bahin sa kining mga gahig ulo. Kining regarding aning COVID coronavirus. Pag naka-red kayo, naka-mute ko na. Mga taga Cebu City, mga gahigo. So, buntag puhod. So, aray lang sa takutob. Ato lang ito sa mga. Good morning, mga kapaok. We're back here. So, presko, managligo, nag-toothbrush. Busy ganiha sa mga panghitabo. Luto, nanilihig. Sila dito. So, karon continuation sa ato ang topic. Mga taga Cebu City. Kahay kay mo go! Makabuang mo. So, punta maluoy ta sa to ang gobyerno nga perting taong paningkamot nga mahumanig sayo ang COVID-19 kapag Disyembre pa yung taon ni. So, Abril na karon maulang gihapon. So, ang itabuan ni ang Cebu City wala na untay mga 4 consecutive days na nga wala na untay case. Pero pag Semana Santa, boom! Parang neneng yung katawan. Sa carbon na malitog para binignit. Di ba? Di nagmultiply. Pag ugmana,
pagkaugma ba dyan na nag-multiply na sad. So sa akong naibawaan, latest ito naibawaan, na 84 ka kaso. Allow me to introduce. That is your girl. Medyo busy. Nanilhig ng limpyo. Butan. Butan nga asawa. Butan tanan. Butan. Nariya. So, moto sa akong naibawan, 84 na ang kaso sa Cebu City. So, nagkadaghan, naiuban, mga istorya. So, most especially sa Zapatera. So, daghan kay ilahang to marag i-lockdown na ilahang area, ilahang community. Kay, kung dili lockdown, maglaglaag. Magkatag-katag sa virus. So, mga to. Ato na lang iyampo nga mawa ni og sayo ang COVID, dili ni mabutog dugay pa. Ampot na si Ginoo. Salamat sa ato ang gobyerno. Grabe ang suporta. Grabe nga mga tabang. Bisag nagkalisod na. Tuwa tabang gyapon nilang mga sweldo, ilang ipanghatag para lang makatabang sa mga frontliners. Thank you sa mga doctors, nurses, mga police, mga military, mga essential na like foods, mga delivery foods, pharmacy, especially pharmacy. So, daghang salamat kay ninyong tanan na naghapon mo nagpabilin o mag-alagad sa mga Cebuano o gana mga badlongon, mga gahig o nahalahak pa nyo tanan. Ay, so mga message lang ako sa mga gahig o ayaw tahan mo palabig pagahi ano naa nga namoy pamilya ni guli nga sila rin po yung mataptan. So kamo rin po yung luoy kay once na ano na ninyo walay maka duaw ninyo sa hospital, so luoy kayo mo. So likayan lang na to, stay safe, stay at home. Kung mahimo puyo lang dito sa balay. So humano na ako ang vlog karon, pero shout out ko ni Perchika Luke. Shout out ko ni Kan ni Luchi. Shout out ko ni Allen, ni Arced, ni CJ, ni Sir Haren, ni April. So sa mga animal ako nga mga barkada, mga bullshit. Shout out nyo tanan. Amping mo tanan. Diray lang ko to bakang vlog. Stay safe, stay at home. Good vibes na taderme. And 3, 2, 1, lahot.